lang hilin eh. Hi, good morning. Madong buntag sa tibok kalibutan. O salamat Lord. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Matagadlaw. Salamat yung tanan. Labi itong mga avid fans. Salamat kado. Sa mga katong niingan nga mata ko no liwat ni asa ni liwat natural gamay pa na. Hindi pa na magkita ka sa liwat. Liwat sa inano gamahan ang magbuliwat sa laing tao bitaw joke sa katunungutan nga ang sa kuno kumuli kaya kauli na nanganak na kung supaw wabo kay baw kaya napamang sila yung problema sa diyang mayuma kaya ginaman sa doktor na 5 months kuno pabalikan say o sa diyang mayuma kaya di naman kuno matabang o mahilis. Ang tawag itong higagaw pag gahapon nga taas buhol na kuno pa mayumay ng binaji pero wa pa man to dyan yung buntis nakita na distrita ng isang mayuma si isang binaji kay so pa man beres mo nang last day patunaw mo nang pwede dito matunaw kaupaw kay di araman kita sa pagbuntis na nga na si mayuma ba't sa una sa daga pa nga dugon tagdugay mahuman mo na dito sign wala man nakapanganahan na o paubigay ini. Hindi naman magdiskita sa burus sa ng bata. Pero sa raglaman gapon tas kay tasan mo kira lagi na. Salamat pud bingag ang apo di pud banaan. Muhilak lang mga tagdidi. Nakabutan ka adyo. Di praso. Unang hanggi lima ng mga apo nga hilaken. Atong apos buhol panganay magtuhilaken. Pero buwan mo po itong breastfeed buti rato na mo si Kia po di kami hilakan pero nag breastfeed ba na si Kia kay ba mo didig bibiron. Good morning day tanan ni Ma'am Yuning Ayop, kamusta naman ma'am? Morning ni Ma'am Cherry Ulrich, kamusta? Ni Ma'am Almalim, morning ni Lapili sa Taghap, Bilma Makabalo, kumusta? Ni Edina Kanyiti, kumusta ma'am? Salamat yung tanan. Karon day Bernis na. Ano ko maka-upload madlaw o kadadlaw kay bisi-bisihan na lagi pero okay ra harag pagtandaan pa nang sagahang pazag karon di pud magaba kay murag halos naman way kakuan sa mag-adlaw-adlaw isip pa hang pazag og ilang tawon kay magaba man ang musta day ko diya sa Dasmawan, Cavite nila Maninay isang mga apo diha o diha sa Saudi Riyadh kang Ingrasya Moral sang igso igagaw kamusta na pa diha ang kanunay hatan hagingan nga ibalik nimo magbanding tagbalik kamusta na ka diha amping kung sa inyong anak na nasa Dubai Jonathan Moral kamusta diha sa Dubai dapat ko'y masabong sa Dubai o kung ka sa dapit sa Dubai kamusta mo salamat ng tanan sa katungingan nga magpili ko ng sabaw maghimo na nama susok na lamaywa pwede masupaw mukha ang susok lain mo dalis buhol o dalis Manila kaya mga kinasan di man palas buhol nga naay litob naay bakan naay balisa kaya ko ng balisa kasi na pagkatas kay mo na ikuhaan sa pesa unas managat pa mi nasod man daw mga kinasan kay
Radyo dagat. Kung napingnas, hindi pa siguro po presko. Abanti nila mag-utan. Lauoy, siniluban. Manong nakoy kamuti permi o kamuti nilunaw kay si upaw di man pwede o gahi o kuan maglisod man kay nakasuhay man ko nga og lisod imong hugaw kailak jud kay ni kuan nimo madang hangsan kani kamuti nga naay kamuti bahalag yayay ang kamuti dari ingon lagi to selling gabi nga magpakita maglilunaw 80 kilo kamuti mahal pas bagas lamin ta pag napay bagas mais hindi mo na mapagahi na hugaw ng mais. Ano pong mais? May mais na sa Manila. Kamusta naman diha Ma'am Ulrich? Sorry, Ma'am Siri Ulrich. Kaintong, good morning Ma'am. Kamusta? Kita nakas ko ang upaw. Diyan ni Ma'am Almalim, morning. Salamat ka dyan Ma'am sa karon na yung pagliili. Labi na ni Yuning Ayop. Nemers and family. Morning. Size. Bebe. Saan si nanay na? Ala. Good morning, ginagawa mong baby. Ikan sinta. Hawid man. Ano ko hawid man. Nanay. Si nanay upang. Paano hawid man ha? Nanawag na isang uyang. Ano sa kuno uli uyang. Uyang nanay. Nala dia? Na? Manawag isang nanay uyang. Nanawag nanay uyang. Si nanay uyang wakita. Mura kita piya pasilin. May mga signal. Ala. Ikaw man is gawas. Sabaw naman mo singgit. Singgit. Sabaw na mo singgit. Taga mong bata. Dela, si Kia. Nagsilo si Kia. Wa mo tanaw gabi eh. Sa video call na, bibi. Nagbibi na. Oras Lydia. Lydia mo ko. Dimple na. Si Lydia mo ko nun eh. Lydia. Di na masuk tandulag Lydia. Hawak na yan, yung palinggol. Ha? Hawak ba? Hawak na masang. Mabikil. Mabikil nga na masang pa ah.